So sa kaap. Agi karon, mo kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Riley. Sigurado na gyud ka nga magpakasal mo ni Anthony? Opa, magpakasal ko niya nga way pagduha-duha pa. Basta na ka. Giingnan natin kang daan nga dili lalim ang kinabuhi sa minyo. Kung unsa si Anton de karon nga uyaba mo, naagyud tay kalainan. Naanay kausaban. Dili sa tanang higayon, puro malipayon ang inyong pagpuyo. Nahibaw ko pa. Og ready na kong atubangon kung unsa may challenges nga moabot sa among kinabuhi. Nakaila ko ni Anthony. Kay baw kong dili may mga tog nga dili na mo masulbad unsa may among problema pa. Ako talaga, Riley. I love you. I love you more, Anthony. Kanindot ni mo ga, uy. Minyo naman ka. After pila ka tuig niyong relasyon ni Anthony, kamukid mo inagadayon, no? Oga, maong happy o contented na kayo ko sa akong life karon. Tanan akong gipangayo sa Ginoo, gihatag niya. Blessed kaayo ko. Anak na lagi ko ang ninyo ga. Perfect na. Paabot na lang mi kanus ami hatagan ani ka. Unta, moabot dayon uy. Kay gusto na gid kaayo na mong Anthony nga magkaanak mi. Happy anniversary, babe! Wow, cake. Happy anniversary, babe. Kalamian yung tanawon, oy. Oh, syempre. Ako gud may nagbuhat, ana. Wow, ha. Pagkaswerte gina ako sa ko asawa, oy. Babe, usa na ta katuig nga kasal. Wish lang na ako nga unta. Magkaanak na kita. Pareho ta og wish. Sige lang, paabot lang ta. Moabot ra lagi na. Ay, gikapoy nung kong paabot ng mumabdos ka, eh. Anthony, Mas maayo pa, no? Magpa-check up ta. Para mahibawaan na to kinsay na i-problema na tong duha. Based sa mga test, may problema ninyong duha. Ha? Niya, doktora, anong wa pa man ni mamabdos ang mga kasawa? Anthony, kalma lang. Basin og dili pa panahon para hatagan mo og anak. Na ako'y i-advise sa imong misis. Basin og makatabang. And wa mo'y mahimo. Paabot lang kit kanus amo hatagan sa Ginoo. Mao ba? Siya nga sadno kung dili mo hatagan og anak. Dili pwede ka. Dili pwede nga dili may magkaanak ni Anthony. Pero ka, nabigay ingon anak, nga dili ginatagan og anak. Basin og, ingon anak mo ni Anthony, kay imagine, tuig na mo niya, wagod may control. Basin og, dili mo makaanak, ga. Simba ko kaintaon ka. Tukay mang nauli si Anthony.
Ganina pa man utang alas 5 yung out. Mag alas 7 na pero wa pa siya text na ako. Ako lang tawagan siyang office. Maayo kay ni uli pa ka. Unsa na oras sa Anthony, oh? Alas 9 na? Ay, kog yaw-yawi Gikapoy ko. Gikapoy? Hasta ko. Gikapoy ko pinaabot ni mo. Naunsa man in taon ka? Sa una, magpahibaw ka kung ma-overtime ka. Nako'y dagang gitrabaho, oy. Nahibaw ko, kaya nanawag ko ganina sa inyong office. Pero wa ko na kasi mong table, kaya na kay ka meeting. Okay ba, hindi ka? Ang ako ba? Bisag pagpahibaw lang unta nga naginhawa pa di ay ka? O sa may pagtuon mo na ko, katabang? Nga pwede ragdili lang ko ni mo pahibawon? Hoy, asawa ko ni mo, Anthony. Oo, asawa ti ka. Pero nakapait ni mo. Asawa mong tataka, pero di ka makahatag og anak nako. Oh. Unya na pag inarti niya, oy. Kung makahatag na kag-anak. Oh, Anthony! Hala, no? Grabe hasa ni Anthony, uy. Sakit kaayo ka. Pero sakto ba sad siya? Dili ba ko makahatag og anak? Inutil mo ko pagkababay. Higa, ayaw pagsultian na, ha? Basig na hinungdan nga no dili mo magkaanak. Abot lang. Abot lang. Ga, unsa ka ha kung mga dap na lang mo? Unsa? Unsa yung mga adap? Samtang dili pa ta magkaanak ba? Mangadap lang una ta. Unyag magkaanak ta, ha? Unsaon na tong giadap na to? Ilabay na to na? Babe, ayaw na ko pag-ingon, ana. Basta, gusto ko mangadap ta. Ay, o ikaw, good. Bahala ka, eh. I love you, Mama. I love you too lang, ga. Happy kayo ko nga niabot ka sa kong kinabuhi. Unsa pa tahan ni Riley? Di ta mga aon. O yala, magluto sa kog para panihat po nato, ha, langga? Di ko muli og sa kasimana. Nasayin ko sa bugog. Mao ba, babe? Sige. Akong andamon ang imong mga gamit, human na itong pangaon. Ga, kuyog ta. Ato ta sa uslop karong Sabado. Mag-overnight ta. Ga, nahibaw ba ka nga na ko'y baby, ha? Hay, sukad ka nang adap ka, no? Dili ka mo uban og laag-laag na mo ay. Hoy, imo ba aning idea nga mga dapmi? O sa pasad, dili ko makalakaw kay way makabantay ni Dodong Rain. Wa man ko diri si Anthony for 1 week, so ari ra gyud kusbay. Ay. Okay. Hinuon, kalipay man sad na nimo. Support na lang mi. Thank you, ga. Uy, hala. Usa naman di kapuan nga. Wa na ko duka. Dili ra pa ko layagunon. Oh, dili ka kumaptos. Magpiti kog siguro. Oh, duha ka linya. Positive. Yes! May anak kami ni Anthony. Ako tawagan si Anthony. Unsa man Riley, busy ko. Sorry, babe. Naalang ko isulti ni mo. Good news? Gitawag na ko sa kong amo. Bye na, ha? Oh. Unya lang ta magsulti, ha? Babe, kadiyot lang. Babe. Hello? Baby,
Busy pa kayo si Papa. Wa man siya may baw nga na anak ka. Salamat, Lord. Magpa-check up ko. Gusto ko mahibaw sa kahimtang sa akong baby. Oh, ma'am, delikado ang kahimtang sa bata. Kay hinay kayo ang iyang kapit. Oh, unsa may buhaton ako, Dok. Please, tabangi ko nga dili mawaan ako ni Bataa, Dok. Dugay na kayo kung nagpaabot sa ni Bataa. Sige lang, ma'am. Resitahan natin kaya og pagpakapit. Ug akong advice nimo, ayaw lagi pagpa-stress, ha? Aron di ba piktuhan ang bata? Okay, Dok. Salamat, Dok. Baby, kapit lang gid ha. Gusto na ko nga healthy ka. Oh, hello ga. Nana mo suslob? Oga. Oga sa imong buotang bana. Naadere. Og naay kaubang babay. Oh, unsa? Abi ba na kung na siya bugo? Talayo res bugog sa uslob, ah? Namakak na siya nako. Namakakaayo. Humanan ako sa istoryahan. Istoryahe gid sa inig uli niya, ha? Isurok uri akong dugo si mong banada. Okay ga. Salamat. Bantay lagi doon niya na sa inig uli niya. Anthony, nga naman. Nga na kayo mo makas magbinuang nako. Human sa tanan akong sacrifice para nato, maunay mo'y kabahos. Sa kadagang pwede ni mo buhato na mabahay kag yun, ha? Ikaw raman sa mga angay basulin ini ba? Gikapoy na kong paabot nga makatag ka na kong ganak. Pero hain man, ha? Wa! Bisan nag-adapt na tagbata, pero di ko mapamahalan ng bata, kay dili na ako na dugo. O nagtuo kang sayon para nako, nga dili ko makahatag og anak ni mo, Anthony. Nagtuo kang wara din ako, tanan? Ha? Anthony, gikapoy na ko. Gikapoy na ko nga mura na ko guwa. Nagtuo kang wako makabantay nga lahi na kayo ka sa una sa uyab bata. O karon nga minyo na ta. Nagan kong nabantayan ni mo. Pero ako mo reklamo. Kay dili ko gustong gubot. Riley. Dili sulba na pamangitaglain, Anthony. Instead nga magitatag paagi nga mo work ni. Gibiyaan ko ni mo. Gipasagdan ko ni mo nga maoy mo atubang sa atong problema. Riley, sorry. Sorry kayo. Buang ko. Bugo ko. Nagtuo ko og wara na nimo. Please, atagi ko laing chance. Please, Riley. Ambot lang. Ambot lang, Anthony. Riley. Gisitin sa tinuon lagi kapoy na yun ko. Pero gusto na kong mo-surrender. Mahal ti ka, pero gikapoy na ko. Naglibog na ko kung sa'y agay na kong tuhuan. O sa'y agay na kong buhaton. Riley. Umiiyak gabi-gabi, walang tinig na kailan. Bisag unsa gid kataas sa pasensya, mapuno ra gid ang tao. Bisan og daning kamot ko nga mo-work ang among relationship ni Anthony, pero siya, iya din gipun-an ang among problema. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. So sa ka up. Ano ba na siyang kaagi karon?
Magkining usa ka lalaki nga taga Bulacau, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Louie. Bay, tawar mo ning ni Adna ko ba yun? Gupahanin niya ba yun? Ah? Ay, gupo. Yay! Kuwapa gito uda. Nya, unsa man? Ihatag na nimo nako. Uy, siya hatag. Ano ka, swerte ka? Ah, di pwede ay ako ni no. Pero iham di tag types babae ba sa? Pariyo lang kita nga, kamao mo pili. Ang mao gyud. Pero kung pula na, finish na. Louie. Lisa. Liza? Lisa naman. Arnie, no? Pila na ta kasi man ang uyab. Pero paghihapon ka makatimaan sa kumpangan. Pailalagay kang daghan kag uyab. Nasa'yo pa gani ko. Huwag na sayupsad ko kag isugot ti ka. Mambuwag ta ta. Ay. Tagam! Namsa naman sa gay. Mauna diha, sa kadaghan ni mong babae, nagrambol na mga pangan. Haka, bito ba? Pero sige lang. Naapam ko reserba. Mauna diha ron. Ana lang. Ing na lang kog mout dan ka ha kay hatagan ti ka. Otro sa kada. Gutuman ay. Daghang tao. Puno ang table. Ito ay. Naibakante ay. Salamat itahon. Magdali kong lingkod. Miss. Ako may nakauna din sa lamisa. Ako may nagunag lingkod. Og usap pasad, dili day ka gentleman? Kaisog ba ni Bayhana? Kuan, miss. Share na lang ta? Salamat. Busog na gitawang ko. Uy, wala. Saan na siya? Sug-isog pa ganina. Nga karon, kalit laghila. Animbalkin mo mga laki, misagot saon. Uy. Di mo maluoy na mo mga babae. Miss? Ngano ka? Miss, nananaw na ba mga tao na to na? Abi ka lang, kung sati ka. Uy. Ngano to siya? Di ka mo da yun? Sige. Muna lang ko sa mga apartment. Sige, bye. One shot pa, please. Uy. Katom ng babae sa kanan ng ganina. Sweetheart, napakadiha. Manawag lang ko ni mo, ha? Unya. Sige, bye. Hi, miss. Unsa naman, sad? Dagan ako available nga lamisa, oh. Anhi gyapon ka sa kong tupad? Balit ni isog ay. Mangutan lang unta ko ngano day ka ganiha, miss. Di ka late magud ka. Unsa man ni? Number? Ako ng number. Mag-istorya lang niya tas laing adlaw. Ayaw karon. Aw kung ganahan ka, pwede ko nimo ubanan og inom. Sige. Sige. Pero human na ni. Istoryahin niya kung gano ka, ha? Tungod sa pagbinuang sa lalaki, maong naingon si Adto. Uy, grabe hagod. Bay. Lano? Maglagot na siya sa mga lalaki. Oh? Hasta ko na siyang amahan. Kay
gibinuangan sa daging mama. Abi ni mo bay? Naluoy ba ko niya? Uy. Ngun ana day ang mga babae human nato binuangan bay sa? Unya, unsa man? Unsa yung nahuna nimo? Ha? Magbago na ka bay? Ha? Aw, Di na ka mamabay bay? di god. Adi sa nga na. Usa di sa dara. Pero bitaw bay, seriously. Mm. Ganahan ko makaila sa pagkatao ni Sandy bay. Murag dili siya sayon nga pagkababay. Mao ba? Aw, simple. Suway na siya bay. Tanaw na tong tinuod bay mong pagduda. O kung maigo na kaniya bay, seryosohan na gina siya bay. Kung siya na ang babae nga makapausab na ko bay. Seryoso ko ni ginako siya. Og dili na ko siya duwa-duwaan bay. Louie, na ako'y pangutanan ni mo. Unsa man na? Nganong sige di kag pakikita na ko? Nakagusto ka na ko? Nagplano ka manguyab na ko? Oh. Maginaginahan ako ni mo eh. Dili ka pareha sa ubang babae nga magpa-cute-cute. Unya, easy to get ready ay. Ikaw kay muprang kagig ka. Dili naman ko gustong mag-assume. Og dili na ko musugot nga pasakitan ko. O Sandy, manguyab ko ni mo. Nakagusto ko ni mo. Ambot bitaw. Sukad lang nga nagkailat ha. Murag, wa na ko makalingi og laing babae. Nag-focus ko unsa unti ka pagda. Kay di kasama sa uban nga madara dayon. Oh, kung mauna. Oh, sige. Gisagot ati ka, Louie. Tinuod? Oo, kita na. Congrats bay! Imo na gid ang babae nga nakapausab nimo. Dili gid ako siya binuangan bay. Di ko mosugot nga mawa siya nako. Bisag kinsa pay mo ilog niya gikan ako. Bisag ako? Ha? Why unay bay? Naibaw kay. Bisag chicks boy kay ko bay pero di sad ko mangunay amigo eh. Labi na gyud ikaw. O bay. Ipaila-ilaw niya ko ana bay ha? Unsa gani nga nanan niya bay? Secret sa? Secret pa. Tripan niya nimo. Oh? Sige lang. Ugma. Oh. Ipaila-ila ta kaniya. Pagdana lang sa dog chicks para di ka masuya na mo. Oh, syempre oy, di pwede gwa oy. Ha? Dili ko pwede ron, baby. Uy, na ako'y lakaw. Mao ba? Padung nasa raba unta diris bay akong amigo. Ganahan siya makigila-ila nimo. Ay, pasensya na ha, baby. Mubawi ra ko. Promise. Busy lang yung kurun, good? Sige lang, baby. Nakasabot ra ko. Saya nga was Sandy eh. Gusto na unta kay kong makailas-las akong best friend. Ingon pa ko nga, padadon og chick si Bay Eric. Kay, masig masuya niya siya. Ako na way pares ron. Sila na siguro ron. Bay, dali, sud. Okay. Sandy? Louie? Uy. Unsay? Bay, unsa guni? Ngano mo? Kaila de mo? Siya nga kong uyabay. Ha? Uy! Louie, amigo din mo ni Eric? Dili kay amigo lang. Best friend gud mi. Mo ni magingon nga importante ni mong lakaw karon ha. Bye. Time para good. Pasensya ba yaw? Wag yung kumibaw nga siya na imong uyab, uy. Unsa gud ini? Unta nalipay ka ning imong gibuhat, Sandy. Louie! Gitarong muntan ako siya, ma. Nag-usap ko para niya. Siya rang bayhan na akong gitarong. Nagbahay ko ganong gitarong pa na ako siya. Nak,
Dili ko gustong musulti ni mo, ani. Pero nak, basig na bawsan lang kas imong gipangbuhat sa mga babae sa una. Pero ma, nag-usab na ko eh. O lagi. Pero di ba matod nimo nga nausab si Sandy tungod sa lalaki nga nagbinuang niya? Tungod sa lalaki nga sama nimo. Ma, Kung mahal gid nimo siya, makigistorya ka niya. Ayaw pagpadasa imong kasuko, kay pareho mong may binuhatan. Salamat kay nisugot ka nga makita ta, Louie. gusto kong maminaw nga nang gibuhat ni mo, Sandy. Tarong ta kay ko nimo. Oo, muangkon ko nga, daghan kong babae sa una. Pero nag-usab ko para nimo. Kay mahal kiti ka. Dili ko gustong pasakitan ka. Nahibaw ko. Sa tinuod lang. Sukad nga gibinuangan ko, gusto kong manimaw sa mga lalaki nga makagusto na ako. Gusto kong duwa-duwaan mo para makasabot mo sa among gibati. Pero nakarealize ko na dugay nga love na kiti ka, Louie. Love ko nimo. Pero anong kamuman sa kong amigo? Plano na ako nga last na to na ako pakiguban niya. Kaya makigbuwag na ko niya. Louie, dili na nako kaya nga buangon ka. Pero wala gyud ko mag-expect ka amigo ni Mos Eric. Og dito sad ako nahibaw-an nga dili sad gyud ay tinud-anay ang kang Eric nako. Kaya wa pa siya babae nga giseryoso. Og dili sad siya gustong irisgo ang inyong friendship para lang nako. Louie, sorry. Sorry. Bahalang makigbuwag ka. Basta please, ayaw pagdumot na ako. Love kayo, tika, Louie. Sakto na. Parehos tang naisa. Pero, dili pa man uwahi ang tanan. Pwede man tayong mabawi sa itong mga sahat, di ba? Pwede man natong hulipan at mga maayo ang mga sayop nga atong nahimo. Sa ato pa, gusto kang padayono ni nato. O, Sandy, o mo promise ta sa usag-usa na di na nato pasakitan ang usag-usa. Oh, Louie, promise, dili na. Ikaw sad ha? Promise sad nga dili na ka balik pareha sa una nga duwa-duwaan lang nimong mga babae. Ay, kabala ka, Sandy. Di ko sama sa imong ex nga binuangan lang ka. Nausob na ko. Ikaw ragi ako. Ikaw ra, Sandy. Okay, ganda. Sukad ato, gipakita na mo sa usag-usa nga loyal lagi mi. Ug wa na gitago sa usag-usa. Kay gibuild naman mo ang among trust. Karon, mag-upat na mi katuig ni Sandy. Ug nagkadugay, mas nagagrabe ang love na mo sa usag-usa. Di na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga sitio sa Bangan, Barangay GP Laurel, Malungon, Sarangani Province. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, Carla May.
Dali ta, Carla. Kaya maliton niya ta. Nagdali pitaw ko dyan. Hinem kay kamulakaw eh. Dali di oy. Ang angbi. Bukat mo kay akong bag. Akid na yung bag, be. Aron madali ta. Ako lang, uy. Oo, pag na siya na ako eh. Ang bidayan ba? Aron madali ta. Di ta malik. Be. Sige na lang, uy. Jan. O di gusto ni mo kung mudako na ka? Kung mudako na ko. Gusto ko magdoktor ko eh. Ikaw? Mag-nurse. Kuyo, giapunta na. Nga naman? Kay naaman na yung nurse ang doktor. Ikaw akong nurse. Bi pa, hiwi-hiwi na ba? Magdadali niya eh. Dali, aras pa naon, Karno. Walang na tumaybaw iba. High school na ta. Maog yun. O, classmate lang gihapon ta. Mao. Daghan mag yung mga gwapa din sa atong eskwelahan. Naana kay gipanguyaban? Pag yun ay. Ha? Nga naman? Grabe ka, uy. Wagit kayo napilian diha? Wagit ko'y nakitang gwapa diha eh. Ikaw ra. Kalami, pini mo matik-atik dong. Tinuod daw. Kana mga mabay din sa ating eskwelahan. Di na makatupong siya mga gwapa eh. Ano saman? Mutuo ka o di? Ha? Sige na lang. Mutuo na lang. Arong tamadali. Dali na eh. Magbuhat ata sa atong assignment. Hain manis dyan. Ay, mamauli na unta mida kay hapon na. Ay, basig tuwa sa kantino. Akong atuon dito. Ay! Sorry. Sorry, Miko, ha? Huwagin ako matuyo. Ako na hinuon ka nabanggaan. Okay ra, miga, uy. May problema. Basta, gwapa mo bangga na ko. Sorry, git kaayo. Naamagok kay gipangita. Imong uyab? Dili, uy. Akong barkada. Aw, abi na ko imong uyab. Mapaintaon ko'y uyab, no? Aw, may pag-asab de ko ini. Joke ray. Ila-ila sa data. Ako di si Joros. Carla May. Carla May? Dutog nga na. Pwede kong mangayo sa imong FB account, Carla May? Aron ba magka-friends ta? Okay na. Unsa? Nakabangga ka? Oo. Akasain taon ko kay nagsige ko pangita nimo. Uy. Ni ara madi kasi mong motor. Parehas dito. Nagsige sa ko pangita nimo. Ug wa man ti ka makit eh. Nilingkod lang ko sa kong motor. Unya, kumusta man to imong nabanggaan? Wa masuko. Wa man hinuon. Pero nangayo siya sa akong FB account. Sige na. Unsa man? Adto na ta? Tana? Uy. Si Joris man ni friend request na ako. Ako ning i-accept, B. Hello, Jor. Nanawag ba lagi ka? Nalipay lang ko, Car, nga imong gi-accept ang akong friend request. Carla, may ipangutanan ako. Ay kalain, ha? Unsa man na? Tinutong imong giingon nga wa pa kay uyab. Wa gid ka mo too. Tinuod ba tao? Wa pa magikoy uyab. Kinsa may itong lalaki nga imong giangkasan sa motor? Kato. Ako magutong best friend good si John. Kababata to nako. Dili to nako uyab. Mao ba? Nasa ato pa. May chance pag ko nimo. Ha? Ganahan ko nimo, Car. O may anta na imo kong sugtun. Joros, sorry kaayo ha. Dili pa na nako matubag. Gusto po kong makahuman sa kong pag-eskwela good o na ako mag-uyab-uyab. Carla May.
May nanguyab na nimo? O, John. Kinsa man? Si Joros. Kinsa man na siya? Tagalaing section. Katubang ako nabanggaan. Nangayo man to siya FB account nako. Mao to, nanguyab siya nako. Mao ba? Ya, nganong misulti man ka na ko, anak? Siyempre, best friend good to. Nisulti ko ni mo aron na kay ma-advise nako. Kung angay ba nga ako siyang sugton. Oh, para na ko kung labsan ni mo siya. Oh, sugta. Car, kumusta naman itong akong gingon ni mo? Oh, Joros. Sugtan ako, Car. Sige na lang, oy. Ha? Unsay bot yung ipasabot? Nga, kita na? Oh, Joros. Ako na kang gisugot. Salamat kay Lamig nga imo na akong gisugot. Salamat gid kayo. Ba? Uyab na din mo nang ginganlan og juros de. Oh, John. Ako na siyang gisugot. Kadi nga tragod. Noon sa man ka. Nganong de ko? Lipayon kay ko diri nga ikaw diho. Mugto kay kagnaw. Unsa man, may problema ka? Wa man. Otik ni mo. Masig na kay problema ha. Hindi lang ka musulti na ko. Wa lagi. Wa gyud. Wa. Katawa ko no be, kung wa kay problema. Sige na ba, katawa na. Sa man katawa uy. Hilaw man to. Hilaw. Basta, wa kay problema ha. Wa lagi, kapuy ay. Kaila, dali na, mga oras ta. Lako no. Sige tawag na kanhi juros, nga ono kuno mo. John, pero may lagi ko makabantay ni mo nga magpundo ka din hilawom sa mangga, niya maghinuktok. Naunsa magiday ka? Ay. Klaro kayo ba? May problema gid ka. Dili biya kaingon ini. Unsa na kay mo problema ba? Sulti ko. Gusto ka may bawas akong problema? Ikaw ang akong problema. Ako? O ganong ako man? Kay nahigugma ko ni mo, Carla. I love you, best friend. Oh. Naglagot lang ko sa kong kagalingon. Ganong nahigugma ko ni mo nga. Suod man ka na akong higala. Unsa man sad ka, uy? Mangunay man ka? Ayaw na paduol na ko, ha? Ayaw na gid pakita na ko. Oh, Carla, may. Maayo kay... Wa na magpaduol si John nako. Abi na ko friend rin gibati para nako. Naibog di siya nako. Mangunay man. Ay, salamat kay nakit-an tagit ka, de Carla. Nga naman na day? Kung anday may isulti ko ni ma. Unsa man na? Kaning ayaw lang kalain ha. Kung si Juris ba katong imong uyap, ako nakit-an nga may kuyog nga babae. Ug sweet ka ay sila. Unsa? Salbahis ka! May lain di kang uyab, gawas na ako! Sino gingon? Dili na kinahanglan nga masayod ka kung kinsa nagsulti na ako. Bakit buwag na ko ni mo? Huwag mo focus na lang ko sa kong pag-eskwela.
Dali arang nilabay sa panahon, uy. Walang hibaw, eh. Nagtrabaho na ko ining dakong hospital isip nurse. Si John ka, no? Kumusta na ka siya? Sukad pag-graduate na mo sa high school. Wa na gini magkita. Day! Carla! Oh, naunsa ka, uy. May sulti ko di mo. Naunsa ka? Day, naibag-o nga doktor nga na-assign din he. Unya? Day, taas siya, day. Unya, gwapo. Parison kaayo mo. Saba di aday, uy. But-buot sab kada. Dali na, uy. Ato na tas kantina. Day, abi ni mo, kung imo siyang makita, ma-in love kit kaniya. Ay, kanimo Geraldine. Nahuman na lang tagkaon mo. Lagi hapon imong topic. Ang doktor. Usap ka dagoy ng tawhana ba? Uyala, haladay. Mauni. Ha? Mauni ang ato'y kasukat, tay. Ang bagong doktor. Hi, Doc. Hello? Oh. Carla May? John? Ikaw din kiingon ni Geraldine nga bagong doktor nga na-assign din eh. Og, tanawa. Natuman gini imong pangandoy nga magdoktor. Og ikaw, Sab? Nurse na. Pila na kabuok ang anak ninyo, Joros? Anak good in town. Wa, uy. Oh. Nagkabuwag magod mi ni Joros kay... Handa, may lain mo siyang uyab. Hindi na ta mag-hisgot, uy. Hindi na to hisgotan. Mo ba? Ikaw, sa man minyo na ka? Wa pa. Nga naman? Kay wa pa may nakapulid ni mo diri sa akong kasing-kasing, Carla. John. So diri kaya sa akong gibuhat sa una. Ni-graduate hinuon ta sa high school nga wa ta magtinagdanay. Kalimti na to, uy. Mga bata pa man sa daato. O karon, Carla, nga nagkita ta pag-usap. Bahala nagbasuko ka na ako. Dili ko mauwaw mo ingon ni mo nga I love you, Carla. John. Di ko inakain kay batala. Sa among pinakita ni John, akong natugkad nga may gugma sa ay ko niya. Hangtod nga ako siyang gisugot. Sa pagkakaroon, minyo na mi og may usa na kaanak. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa R&M. So sa ka Ano para siyang suwatang pagkaroon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Laray, Cebu City. Ang atong matatampo nagdahil sa nga John. Pa, ato na ko. Mo duty pa ko sa gasolinahan. Tingalig malate ko. Imong tambalhan as lamisa ha. Tingalig malimot na sad ka ha. Nakaluto na sa ko sa iyong pamahaw diha pa. Sige, nak. Pag-amping, ha? Oo pa. Thank you pa. Bless ko pa, bi. Ato na ko. Ma, ato na ko. Premium is 150 lang. Okay, sir. Day, katong nagpagasolina ganin ng buntag pa. Pilit tayo tinanawan ni mo. Kain na to ba? Katugong 150 premium good? Gwapo ra ba, day? Nana ko'y uyab, uy. Kay nga no, naaday ko'y giingon nga manguyab to ni mo. Hala no, assuming sad ka da?
Mga na tagtiwas, uy, ikaw yun. Sige na, tiwas sa tagaon kay para makapuli ang uban itong kauban o paniod to. Si George. Hello, babe? Jam, please, magkita ta. Doon ako isulti niyo. Gimingaw ka na ako, no? Mga nakikita ka, no? Jam. Seryoso, bag na akong, uy. Nakay problema? Makigbuwag na ko nimo. George, nakikita ka na ako para imo kong buwagan? Jam, sorry. Pero wala ko'y gugma pa para nimo. Imo na lang ang tanggi-text na ako. Paita sa di mo, uy. Day ba kung nagdihit pa ko sa kwarta, di ba pliti pagip ka ni mo paraan eh. Para imo lang ko buwagan. Jam. Dili na kaingon anak ka affected nga gibuwagan kang George? Siyempre, nasakitan sa ko kamay day, uy. Pero, dilingon anak ka, grabe nga. Parehas sa uban nga, mura na lagmuhunong ang kinabuhi, uy. Hala, no? Bilipan ako ni mo day, uy. Ka-strong ni mo, no? Wa masigod kaayo ko na-invest gid og panahon ug effort sa among relasyon, day, good. Mao sigurong okay ra sad nako. Lahi kita, day, no? Kay ako, kung makauyab ko, dili ko musugot nga, dili may magsigig kita. Di mo sininuon ko ingon anak, day, uy. Aw, basin og dili sad mo ingon anak ka compatible cute sa imong ex, day. Maong okay ra ni mo nga dili mo magsigig kita. Basin sad? Aw, tan-aw na niya nato, day, kun makakita na yung kas imong partner nga makaingon yung ka nga siya na gyud. Ay na, dili gyud ka mahimutang kung dili mo perming magkita. Day. Sokli, sir, oh. Salamat, ha. Miss, kung sa'yo pangani mo? Jam, sir. Nga nangungutan naman ka, sir? Gusto ko nga kada pagasulinan ako din, eh. Ikaw ang mugasolinan ako. Ha? Joke ra, eh. Ganahan lang ko bang magpagasolina din, eh, kay permi ko kita guwapa, good. Oh, ako din si Van. Okay rin mo nga magkig-amiga ko nimo? Giingon ni mong gwapo. Hala, day, uy, kaswerte ni mo, uy. Ay, ang gwapa man gud ka, maong matagad sa gyud kag mga gwapo. Pag sure diha, day, uy. Hoy, day, kung mangayo ganitong number ni mo ba, ihatag na yun, ha? Kay kundi ka, pwede naman sag-ari ni mo ipasa na ko. Amaw. Siya na tingali ni ay. Hello? Hi, Jam. Abi na ko, di ni mo tubagon da. Nakituyo na ako. Nanawag lagi ka? Pwede ko makipanglaan ni mo? Kanang day off lang ni mo. Ha? Sige na, Jam. Buotan ko nga pagkatao. O gisaad ako ni mo nga way daotang may tabo ni mo. Van? Salamat, ha, nga. Nisugot ka makig-date na ako ron. Unsa? Date di ay ni? Oo, sumbitan ako ni mo. Tingali bayag minyo na ka. O baka ha, nanakay anak. Galing mabugnuan ko din eh. Hala, no? Di, uy. Uy, asawag anak, no? Di sa ko ingon anak kabuang, uy nga, dadoon di ka dinis mo. Minyo pa kong dako. Lagi. Mas maayo lang ng klaro ba? Klaro kay ni. Dali na, mga onsa ta. Gutom na. Naibaw kong gigutom sad ka.
Van, malon man nga restaurant imong gitadaan ako, uy. Akong kwarta din hiro ba kay pang budget meal ro. Relax lang gud ya. Ako'y bahala nimo. Dato ka no. Sa mo nang pangutanaha, uy. Van, pobre rabi ako sa amo, ha? Tingali bayag, manguyab ka na ako. Kaya nga no, day. Di ko nimo sugton kung pananglit manguyab ko nimo. Pananglit raman sad ka, ha? Unya kung manguyab gyud ko nimo, be. Ambot lang. Ha? Ay, unong natagisgot, ani, be. Bago pa masat na nagkailagod. Mausad. Lahi na gid kaayo mong Vanday, ha? Sige na mo kuyog-kuyog. Kamo na, no? Dili pa, uy. Pero naibog ka niya. Gamay. Yes, shoes! Gamay pa? Atikon, baya ko? Bitaw day, uy. Sa sige na mo kuyog-kuyog ba? Mura na bigi kong nakagusto niya. O gusto gid ka day. Kung compatible gid ay mo sa usag-usa, mingawan gid ay kaniya, no? Ay, gusto na lang gid ako nga permi na ko siya makita ay. Oh, see? Dili pa gani mo uyab ang sitwasyon na, ha? How much more kung uyab na mo, di ba? Day. Jam? Wa ka pagyapoy planong sugton ko? Van. Di ba ko ideal boyfriend para nimo? Van, ang tinuod. Nagkagusto na sad ko nimo. Dili kay gusto lang di ay. Gusto gyud kaayo. Tinuod? Laki. Maong. Oh, gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Jam. Thank you. Day, gipatawag ra ba kas tag-iya dinis kasulinahan? Urgent ko, no? Mao ba, day? About sa unsa man ko, no? Ambot lang sa day. Wa man sa kumahibaw. Anong kikulbaan man ko, eh? Nga naman ka, no? Ma, ay ko pang panginabudgod. Ako ni kinabuhi, ma. Nituman ako sa inyong mga gusto para na ako, di ba? Basta ba kini? Kamugyan ko'y magbuot na ako? Paghilom, ha? Van? Ma'am, good morning. Maayo kay ni ka na. Gipatawag ti ka. Kay gusto ko nga personal kong musulti ni mo nga palay ang akong anak. Van, anak ka sa tag-iya? O, Jam. Sorry kay ha nga. Wa ko musulti nimo sa tinuod. Ang tinuod, anak. Akong gisugo ang akong anak para personal nga magbantay sa mga lihok sa mga trabahante. Kung kinsa to'y tarong manarbaho o kinsa'y dili. Wa ko magsulti niya nga manguyab siya sa usas mga trabahante na mo. Ma, ay good pag-ingunaan na. Kung sabi nakita ni mo aning bayhana, ha? Wa ka ba magtanaw sa imong kahimtang? Nga namunit malakag sama ani nga klasis babay? Gusto na, ma. Nisunod ko ninyo sa inyong gusto pila katuig. Dako. May kabuot ako. Og di mo makapangilabot kung kinsa may akong pilion nga pakaslan. Unsa? Imo gining pakaslan? Wa ko'y nakitang rason, ma. Nga di ko siya ang ngayang pakaslan. Sige! Kung magtuman ka man gisi imong gusto, wa kay makuha gikan na mo. Okay ra, ma. Kaya na akong maningkamot para sa babae nga akong gusto. Van! Jam, dali na. Mamahawa ta din eh. Pag-ilis na sada. Ayaw na pag-duty din eh. Van. Dreamer, I must begin here with you. Makaingon kong swerte kay ko ni Van, kay wagid siya magtanaw sa gap sa among kahimtang sa kinabuhi. Og swerte ko, kay bisag na kong supak iyang mama namo, iya gid kong ki-fight. Nagsugod gid mi sa wa ni Van. Naningkamot mig amo nga wa mi mudawat og tabang gikan sa ginikanan. Hangtod nga nagpakasal mi og nakabaton mig duha ka anak. Kaluoy sa Ginoo, human sa pila ka tuig, napasaylo mi sa ginikanan og gidawat nako sa ilang pamilya.
Kay bisan pa man sa nahitabo, nisabot ko sa ilang side ug nagpaubos ko pirmi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.